Hi everyone, how are you? So, in this video, dili ta mag-story about calculus. This will be all about techniques in solving systems of equations. So, there are many methods to solve systems of equations, right? So, for example, elimination by substitution, elimination by comparison, elimination by addition or subtraction, and by um, using Cramer's rule, right? So, daghan ang method in solving systems of equations. Pero, usahay mag-apil tag mga quiz bee, usahay mag-apil tag natay mga quizzes nga limited ang time. So, we can solve using those methods. Tapos, naada yun tay pang-checking using our calculator. So, labaw na pag mabot na ta sa mga higher na mga subjects such as statics, dynamics, and thermodynamics, na mga problems na kinahanglan nato mag-solve og, for example, 2 unknowns or 3 unknowns. And gikan na sa problem, maka-extract ta og mga equations. So, for example, we have 2 equations and we need to find 2 unknowns. So, madugay ta kung mangita pa ta no magamit pa ta itong mga methods. So, pwede na ta mo gamit, actually, pwede na ta mo gamit dayon sa ato ang calculator to find those values. And karon ako ning i-share sa inyo ha, since sa una nga ako pang estudyante, medyo naglisod ko no. So, ako pinakadugay nga mag-solve. Ako pinakadugay nga mag-submit sa mga exam kay wala ko kabaluan ni nga mga techniques. And sa una maulaw manggod ko pangutana sa akong mga classmate kay sila kay medyo kabalon ay na mag-stress sila ngayon ani dali ra daw and all. Tapos ako naglisod ko dili ko kabalo pero kay dugay kay kumusolve kay nagamit pa ko og elimination, dugay kay kumahuman adto nga mga ways na wala naman ang tagi specify nga use elimination, use elimination by substitution method. Wala naman gi-specify kung mabot na mo og higher na mga subjects. Unless nag-specify gid sa inyong instructor nga use elimination by substitution, use Cramer's rule nga na. No, kung wala na gani gi-specify nga magamit gid mo or show your solution completely, pwede na mo diretso ani nga mga commands sa ato ang calculator. Okay, so I hope na makatabang ni sa inyo ha, and puhon mag-share pod ko sa mga uban like interpolation, extrapolation na mga method. Okay? So, kung mag-solve ta o systems of equations, kuwata sa tong calculator no, sa pagkakaroon, dili naman pwede tong 991ES Plus na kasyo nga calculator. There are a lot of acceptable na calculators during sa board exam. Maybe pag-search lang mo kung unsa to nga mga calculators, pero pangitaan ninyo tong na naman ni equivalent ning 991ES Plus karon sa market, pwede mangita mo adto atong bag-o nila nga release. Pero halos adtong iyahang mga commands kay similar lang aning 991ES Plus. Okay? So, i-on nato atong calculator. And by the way, sa una nga ako pang estudyante pa ko sa una no, as a mechanical engineering student. Sorry. Wala jud ko kabalo ani nga mga tips, wala ko kabalo ani nga naday ingon ani sa calculator kay nag-focus lang ko aning mga basic na operation sa calculator. So, mao ning nagbuhat ko ani nga mga videos para mag-share sa inyo in case nga pareha mo sa kuha nga estudyante na walay mga ate, kuya, igaga, walay mga kaila nga nagtudlo bitaw. So, at least happy ko nga pohon sa inyo ha, dili na kayo mo maglisod. Labaw na pag-abot ninyo thermodynamics na kinahanglan na mag-interpolation. Okay, so
ang next video nga itudlo sa inyo ha kay about interpolation kay para makabalo mo unsaon pagkuha sa mga values sa mga properties sa substances nga wala dadto sa thermodynamics table. Okay? So karon diri sa ta sa systems of equations. So pag on nimo sa calculator, sorry. Pag on sa calculator, tuplo ko na to ang mode. Nay moabot diri 1 ko complex, stat, base n, equation, matrix, table, and vector. So, by the way, pag-check din mo sa imong calculator, dapat naka-D ni siya, diri ha, dili ni siya pwede nga naka-rad. So, naipod ni siya, pag mag-shift mode ka, naapod din ang mga mode niya. So, dapat i-sure na to nga naka-degrata, no? Wala ta naka-rad. So, mode, since mag-solve man ta og systems of equation, i-click na to ning 5. Okay? So, 5. If mo appear din ni sa iyahang display, no? Sa iyang screen, nga 1, kung naakay 2 variables, nakay x and y. Okay? Tapos, kung 2, x, y, z. Tapos, kung 3, kung naakay quadratic equation, no? Naakay x squared, ax squared plus bx plus c equals to 0 nga form. Ug 4, kung ax cubed plus bx squared plus cx plus d equals 0. So, meaning, kung naakay kanang cube na equation, no? Na cube. Okay? So, now we are going to try solving two equations with two unknowns. For this example, we have the first equation as x minus 7y is equal to negative 11, and the next equation is 5x plus 2y is equal to negative 18. So, adto na ta sa tong calculator, mode 5, mode equation. And then, nanasad ta aning lain-lain na mga types of equations. So, karon, given the problem nga atong isolve is two equations with two unknowns, atong gamiton is kining 1 nga command. Okay, so makita na to no sa atong equation, balik ta sa atong equation, naka general form na siya. So, dili na nato siya kinahanglan i-rewrite. So, balikan nato kung wala naka-general form ang ato ang equation, we have to rewrite it para mahimo siya ingon-ani nga arrangement or pagka-plastar. Okay? So, 1, diretso na ta sa 1, tapos x minus 7y is equal to negative 11. So, x. So, meaning 1 ang ihang coefficient. Sunod, negative 7y. So, negative 7 equals dayon. Tapos, negative 11. So, negative 11. Igura na to siya i-input sa ato ang calculator. For our second equation, we have 5x plus 2y is equal to negative 18. So, we have 5, and then we also have positive 2, and then we have negative 18. Okay? So, dali na kayo, we have the value of x, which is negative 4, and we have the value of y, which is positive 1. Okay, so karon atong example is 3 variables man siya, x, y, z. So, we are going to choose 2. Okay? 2. So, na din mabot diri nga mao din mabot siyang screen, no? A, B, C. Meaning, ang atong i-input diri katura ang iyahang values, no? Apad na sa iyahang variable. Okay? So, meaning sa ato ang gihatag nga example nga first natong equation is 2x minus y plus 3z is equal to negative 3. So, watch out ta ani niya. Okay, mga future engineers. Bantayan nato nga ang negative 3 is after sa equal sign. So, usahay manggod, ibutang na nila ang negative 3, itapad man na nila. For example, giatagan kag
2x minus y plus 3z plus 3. So, equals 0. So, ang plus 3, you are going to move that to the right side sa imuhang equal sign or i-transpose nimo siya sa imuhang after sa equal sign, okay? Kay ang porma nga atong awatan dinhi, atong balikan no sa equation, kini nga porma atong awaton ning a and x plus b and y plus c and z equals dn. So ang atong awaton na form is kana siya. Okay? Dili ta magbuot-buot, dili kay marong na ang atong answer kung dili nato na siya maawat na porma. Okay, so balik ta. Ang atong ibutang lang is ang coefficient lang no sa mga variable. So, balik ta sa 2. So, we are given 2x minus y plus 3z sa atong first na equation. So, we are going to put 2. Negative y daw, so we are going to put negative 1. For the c, we are going to put positive 3. And then for D, it's negative 3. Okay? So for our next equation, we have 3x, positive 3x, positive 3y, negative z, so negative 1, and positive 10. For our third equation, positive x, so positive 1, means positive 1, negative y, which means negative 1, positive z is positive 1, and then negative 4. Negative sign here, and then 4. So, finally, we click equal sign, no? So, na-input na nato tanan niya nga mga coefficient adto nga systems of equations. So, i-click lang natong equal sign, mo appear na dayon ang answer sa systems of equation. X is equal to negative 3/5. Y is equal to 21/5 or 21/5. So, kung gusto pud ka nga may moog decimal, tuplokon lang nimo ni. Okay? Kini siya nga sign. Okay? So, mao ni ang y. Then, our z is 4/5. So, ingana lang kadali mag-solve using the calculator. Solving 3 equations, 3 unknowns. Okay? So, pwede mo mag-practice on your own kung unsaon ninyo siya, no? Para mas maila-ila ninyo ang inyuhang calculator. Okay? So, for the next example, find the value of x in the equation 24x squared plus 5x minus 1 is equal to 0. So, by the way, class, kung nakaspecify yun siya sa directions na we have to solve it completely, we are required to solve it using the specified na mga method. For example, using the quadratic formula. Okay? By then, we can use the calculator para i-check kung sakto ba ang atong answer. Okay? So, kung ipasolve ganit ta gyud nga kinahanglan gyud nila i-check atong solution, magamit ta sa quadratic formula nga the roots or x is equal to negative b plus minus square root of b squared minus 4ac over 2a. Diba? So, I hope na familiar na taan na nga equation, no? Labaw na karon na first year college na ta. So, anyway, dinhi kay ako ang task kay magatag man kog tips no sa calculate techniques, no. So, ato na balik na ta sa calcu. So, kung atong i-check ang atong answer or kung mag-solve ta, labaw na og dinalian sa time. So, balik na sad ta sa shift mode. Mode. So, balik na ta aning equation 5. Paabot na to diri, pangitaw na to tong quadratic na function. So, diri ta sa 3. Tapos, tanaw na sad balik sa ato ang equation 24. So, positive 24
Then we have positive 5. And then negative 1. Okay? Diretso na nato i-click ang equal sign. So, makuha na din nato diretso ang roots of the equation. So, x sub 1 is equal to 1/8, then x sub 2 is negative 1/3. Ingana dan siya ka dali. So, balikan nato ang ato ang equation, no? By the way, before gyud mo kuan ha, bantayan ninyo ni nga ang yang forma is ax squared plus bx plus c equals 0. Narabay uban na mga problems nga kining c is na ni siya equals bali instead na 0 diri na siya diri. So kung magamit ta ning calculator, dumdum mo nato kinanglan nato siya i-transpose dinhi. Okay, so dapat naka ax squared plus bx plus c gyud ang iyahang forma equals 0. Okay, kung naa diri ang for example na kay 24x squared plus 5x is equal to positive 3. So, katong positive 3, kinanglan nimo to i-transpose din sa imong left side. So, may mo siya 24x squared plus 5x minus 3 is equal to 0. So, dapat ingunan na iyahang porma para ma-avoid nato ang mga miscalculations using the calculator. So, now, we are going to proceed with our last example. So, kung mabalik by the way ta, o kuan, i-mode 1 lang nimo siya. Kung ibalik nimo siya sa iyahang normal na calculator na feature, no? So, we are going to try this cubic equation. We are going to try this 2x cubed plus 3x squared minus 11x minus 6 is equal to 0. So, balik sa mode, equation, then we are going to click 4. Okay? So, by the way, balikan nato itong mode, equation. Dumdum mo nato ang iyahang, naka-general form na siya. Tapos, ang ato ang isolve nga equation kay naka-general form na po siya, no? 2x cubed plus 3x squared minus 11x minus 6 is equal to 0. Kung wala gani naka-general form, balik ta, i-rewrite lang nato siya or rearrange as general form. Kini lang yun siya nga arrangement. Kung malibog ang sa may general form, ma'am, uy, wala mo ni kabaluan ng general form. So, di na ta mabalaka, kay kini lang atong awaton ang general form niya na diri sa display sa screen. So, we are going to click 4. Tapos, our first coefficients sa to ang given equation is 2, positive 2. Next is positive 3. And then we have negative 11. And then we have negative 6. So, medyo taod-taod siya, no? Ayaw maka-generate. So, we have the roots of our equation. Nanatay, x sub 1 is negative 3, x sub 2 is 2, and x sub 3 is negative 1/2. So, by the way, baliko na to, no, ang kanang roots, for example, no, x is equal to, it can be positive 3, positive 2, or negative 1/2. No? Negative 3, by the way, negative 3, positive 2, and negative 1/2. So, dili siya necessary nga x up. Pwede siya x sub 1, x sub 2, x sub 3. Pero, any of that, no, kay roots sila, no. Dumdumon lang nato ng property sa roots sa isa ka equation. So, that's all. Na-try na nato ang upat ka klase dinhi sa equation. So, I hope na makatabang ni sa inyuha, labaw na sa inyuhang algebra and sa ato apod na mga problems puhon pag mabot na mag-hire ng mga subjects such as dynamics, statics, so encounter gid ninyo ni siyang systems of equations and labaw na sa board exam. So until next time, maghatag na sad kog mga tips.